First time sa Yes, ma'am. Bukidnon Okay. First time po, ma'am, sa Bukidnon. and sa CMU. Yes po. So far, kumusta ang CMU nga first time nimo? Unsa man imo mga na-observe? Na-overwhelmed ko, ma'am, no, sa ihang kadako. Anak mo, di ko nag-expect nga, inani di siya kadako eh. While nagkuan mi, nag-travel papadong diri, Sir John nga, nag-ask ko, Sir John, inani gid siya kadako, sir? From diri, hanto dito, ano ko, inani gid siya kadako, no? Ang Yusef, wala rami ka 1/4 siguro sa... Pilang land area ba sa Yusef? I think 100 hectares, ma'am. 106 hectares. Okay. Yes po. Oo. Kay ang CMU is 3,080. More something ano, 3,000 hectares ang CMU. But it's okay. Yes, ma'am. Pero, magyapon na ang learning, pariha naman siya. True. Kay ang inyo bayang Yusef, ang ako ang dissertation mo, Kuya John, no? Dito. Pero ang ako naabtan dito, sila ni katong student pa nga active nga diri nag-PhD karon si James Carl Maiso. Oo. Sila ang ako ang sila ang students si Kuya Jun that time nga moy ako ang kuan sa dissertation. Kumusta ang BAF? Kumusta imo pag-adto sa binahon? Okay ra gid kay ma'am, no. Nakuan pa ko sila ang very visionary si Mr. Henry Binahon, ma'am, sa ihang mga thoughts niya in terms sa how he managed sa ihang farm, and then how he supported farmers from the community, ma'am. Makita ginato nga dili siya selfish sa ihang kay gitagaan yun na market dito before nimo pagsulod pag-enter sa Binahon farm na ay market dito sa kilid dito pa street mo to ang putaas to padulong nga lugar basta kay na mga farm dito mga kanang it's a form of mga vendors dito cooperative guro I think dito and then sa iyang sa iyang lugar sa iyang landscape nakita na ko nga it's an agroforestry nga style, no. Incorporate siya agriculture and then forestry para maging sustainable pod. Wait lang, second year unsa college, course? Bachelor of Science in Agriculture. Wala pa ko yung major, ma'am. So, wala pa yung currently, contemplate? Huna-huna pa ko unsay nindot i-major sa pag third year na ako. Why agriculture? Ang agriculture, good ma'am, kay nakita na ko sa akong lolo, grandfather. Teacher siya, pero nag-umaman siya. So, nakita na ko nga. Shout out si Lolo. Si Lolo Loreto. Loreto, the second dito. Dito lagi ko ang major actually, ma'am. The second, the third. The second, ma'am. The second. Okay, junior man. Junior ko sa akong lolo. Yeah. So, dito na ako siya nakita nga eh. Unsa ginabuhat ni Lolo di ay? So, kuan pa ko, ma'am, kanang bakta sa akong elementary days, no? Samtang maestro akong lolo, nag-uma siya after pag-uli niya na adto rin siya dahil sa mag-visit sa farm. So, nakita na ko, nani agriculture. So, bisan pag dili na ako siya first choice, no, actually. Pero nakita mo na ako ang reason na wala ko gihatag ni God dito ang course, pero gitagaan ko niya kuan ba nga. Kay unsa unta di ay ang imong course? Gusto ko mag-maritime gid, ma'am. Maritime Academy. So unsay trabaho ana sa seaman. Sa Lawod. Oo. Pero what happened? Ganun wala ni mo na-realize? Ay mga kuan, ma'am, uncertain nga kuan. So pero taga-asa ka? You are from Maragusan, Davao de Oro gihapon. Uy, nice place kay Maragusan. Yes, ma'am, grabe. Ang tourism dito Bugnaw. Oo, diba? Yes. Anyway, sige. So unsa imong natun-an sa imong course? Kaning agriculture karon. Ang agriculture, ma'am, dili ang siya tanom-tanom, no. Agriculture. Yes, ma'am. Kayo actually dagan kay mga kuan nga gina-istorya, di ba? Tanom naman na hagbas-agbas, pero beyond that, ma'am, naagi science, no, sa pagkuan na to, pag raise na to animals, naagi science, pag patubo sa tanom, saon pagbunga, anong inaani ni siya, na genetics, something like that. So, by the way, you are the future farmers of the Philippines Collegiate Chapter Governor. Yes, ma'am. At second year. Yes po. Wow, why? Why nga no? Sakto ba nga ipangutan ko ang why? Or, unsa ni siya? Sige, kanisa. Unsa ang kaning Future Farmers of the Philippines Collegiate Chapter? Unsa inyong advocacy? Unsa ni siya nga? It's a local council, ma'am, nga nag-handle sa department nga Bachelor of Science in Agriculture. So, kami ang local council nga nag-facilitate sa mga activities nga ato ang ginakuan sa agriculture student with
with the collaboration of the Mabini Student Council. Mo na pinakalabaw dito as sa Mabini. And we have the kayang dapoy isa sa tong forestry organization of future foresters. So tulo mi ka council dire pero among head kay ang MSC gyud. Ang MSC Mabini Student Council. Student Council. So under gyapon mi sa bracket Mabini Student Council mo ni siya labaw sa tanan. Oo. Then bracket sa department Kamo dayon sa agriculture. nga department and then Kay duha forestry lang ka department. colleges Yes. di ay sa Mabini. Agriculture Sure, and forestry Mo ba niya siya Kuya Jun tong akong giadtuan nga campus? I see. Ubog no bitaw didto. Bug na po no. Oo. Sige, 449. Second year ka. What's your plan day after taking this course? Siguro ma'am magkuanta sa atong community no. Na daghan tog mga naa sa mountainous area nga dili na ma-reach atong government in terms sa ato ang kuan. Then muna akong gina-look forward nga makatabang ta sa ato mga farmers no. Ay ato farmers laggards man gyud to see is to believe man gyud sila. Nya dili na sila makapa-adapt din dog technology na ato matabangan ato mga farmers nga ma-improve ilang pagpangita. Di o ganang pong tagaan na to sila kanang tawhay nga pamuyo man ba. Kita mo nga to farmers nga gidaog-daog lang kay ay farmers lang na sila pero para sa ko ang farmers gyud ang kuan heart sa atong nation no kay sila ay naghatag og nagasupport sa ato ang kinahanglanon nga mga pagkaon. Sige, so diri na ta sa inyong pag-anhi. By the way, natay mga 11 kabuok nga mga 11,000 ka mga live viewers. I-shout out, i-message inyong mga names para amo ang ma-shout out diri be. Message mo guys. I'm sure nga you are from Yusef Tagum na share baka ni girl Yes, no? O ni Ma'am Christy. And also live punta hello to Ma'am Deng Dayaw and also to Vanessa Bayang kay live ta karon sa DXMU nga Facebook page pod. So duha ni DXMU nga account ug DXMU nga Facebook page ang ato ang naka-live pero nagpicture ko diri kay parang nga natay documentation later. Sige, sige Lore. Ayun, ay daghan naman di ay. Hello to our Vice President for sige. Academic Affairs. Sige daw Kuya Jun, ikaw kunod basa sa ilang mga names please. And si Ma'am Jennifer Nueva ay si Ate si Ma'am PTA, Jen. yeah. Siya ang Vice President for Academic Affairs. ay hello. si Ma'am Jen actually siya ang musuki diri sa harana sa DXMU FM nga program. Ma'am Jen, we miss you here. Oo. Ingon ni Ma'am Jen, Dr. Jennifer Nueva, amping mo Yusuf team sa inyong biyahe. And si Ipaite. June, hello June, nice watching here sa FB. Kuya June, kinsa imo ning friend or kauban? Fidel. And si Fidel Siklay is from Philrise. Ako ni kauban before. And naana kaila ka Fidel. Oh, regards. Ay, lahi ni Fidel nga Siklay kano sa Philrise. Si Kuya Fidel lahi putong sa Raya. Si Kuya Fidel Raya, hello. Yeah, si Sir si I don't know, makitaan ba ni mo Kuya June? Ipaete. Hello sa inyo tanan ug maayong pag-view sa atong live. Usa to akong pangutana going back to Lore. BAF. Kumusta ang BAF? Unsa imong mga natun-an sa BAF? Actually ma'am daghan jud og natun-an kang sir no. Kay visionary man gyud siya dili gyud siya iyang imagination beyond gyud sa iyang ko ano. Makita na ko nga grabe siya ka hardworking pod. Kato iyang ngon siya nga ayo pwede ka magsugod sa ginagmay no. Ang ginagmay turns into dinagko na. Basta siya nag-start siya sa gamay lang nga luna unya kay iyang napalambo gani ma'am. True. So nakita na ko nga inani siya. Unya dili lang ka magkuan sa imuhang dapat magkuan po daw ka mag-dream og something bigger para dako po daw mo maabot. And maging kuan daw ka unrealistic gani ma'am. Dapat kuan jud ka sa imong kaugalingon nga kaya ko ni ano. Kada bang bisag kabalo ka nga lisod ka buton pero imuhang gina Mudere jud ka ma'am nga imong kuanon. Nga kaya mo yan, kaya natin to. O sige, naatay live viewers. Dili na ko mo di ay daghan na dito naka-view sa atong live. Hello di ay to Arlene Guzon Berido. Hello daw Sir June. Yeah. Si Arlene. Sis Arlene. Yes.
And wait lang, dirita sa DXMU ato is katong atong account kay naka-live puta duha atong live karon. Wait lang ha. Si June Ray de la Peña. Good afternoon po and shout out also to VJ Margs. Shout out ma'am from USEP Canteen, Mabini Campus. Wow. Imagine ninyong canteen. Yeah, but- VJ Margs. And to Dr. Jen Nueva, thanks CMU for accommodating our USEP faculty and students. Ayan. Sige, so daghang mga live viewers, salamat sa inyong pagparamdam. Salamat sa inyong pag-view sa atong live karon. Daghan kay sila actually. So salamat kaayo guys sa inyong pag-uban kanamo. Sige. Unsa to? Buff. Going back to Buff. Unsay ka nang nakita nimo dito nga practice ni Sir Henry Binahon nga pwede nimong ma-apply dito sa inyong lugar sa Maragusan? Siguro ma'am kay naman to siya sa hill pod nga area no. Hilltop, oo. Na murag nakakontour man pud to iyahang pagkuan, pagka-farming sa tas nag-incorporate siya mga trees. Siguro ma'am kay kanang napod milo na sa Maragusan dili po kay gid Oo. dako no. Pwede gusto to maka-start dito ta ginagmay pod no nga para makuan. Siguro ma'am ako sundugon niya ang pag yang gikuan nga agroforestry nga style. So which is nga mag-una tag tanom sa mga kahoy niya afterwards atong tanuman og mga high value nga crops no niya. Pwede na to siya i-open for tourist destination no. Kay syempre kung nindot siya og view no at ma-attract din nato ang mga turista na niya butang tagkapihan gamay no. Kay mo man ampay sa mga tourist basta kanang kanang tingtugnaw magkuan gyud na sila kape or something sikwate ba na. Nakita na ko nga si Lore kay maayo mang istorya. Mura kag politician. Mura kag pwede ka mag-governor or pwede ka mag-president. Governor sa, of course, ganun mangita. Yes. Dili governor sa imuhang FFPCC. Pero- Pwede kang mag-governor sa Nabunturan, Compostela Valley, Davao de kaning Oro. Davao de Oro na karon. Basin po ko no. sa Kaluyan sa klase, Ginoo. very, siya, articulate. Oo, very engaging. articulate. Unya, syempre, gwapo ha. Wala ka ga-join og mga kuan lore ka ng, hala, pagkura, He is fast our- name baya karon. He's our Mr. Agis. Ay, that's why. Oo, naa kay kuan. Di ba? Kanang at first glance ay gwapo. Kana next week, no? April 20 ba? Yes, Ang yes sir. Ang- search. 20. So mag-join ka or ikaw na ang crown? Dili pa mag-join po ako. Mag-join ka. Pila ka buok ang contestant sa ana? I think pila ka department murag Colleges. colleges. Ay, colleges. So siguro nasa mga 5 niya. Five. Sa agriculture lang na siya or Apil ang Biosystems Bi- Engineering, Education. sa whole tagum? Yes IT, po. oh. So Tagum ikaw campus. nag-represent sa agriculture Yes, ma'am. na Tagum. college. Ay wow. What's your advocacy? I think ma'am mga kanang atong i-call out atong youth no nga to engage farming and then sa ato ang mga atong future forester na gina-call out nato kay naga-age na to ng atong mga farmers and then nakita na ko wala gyud interest ang youth sa ato ang agriculture no. Tinuod. Mingon sila nga unsa may gama na to anak ang agri kay magagbasag-basa na no nya wala tay padulungan jud ana sila. So for me nga naagi tay padulungan ang agriculture kung wala atong farmers unsaon nato pagkabuhi karon kay wala man tay mo-supply sa atong food no even gani karon natay farmers pero kulang natay scarce sa ato ang pananglannon sa atong pangapagkaon so natay scarcity no napay crisis karon in terms sa ato ang current situation. So, Mura kong luminaw og Department of Agriculture Secretary. Oo. Okay. Nganong mga gwapa o gwapo inyong giuban diri? Sila ni pretty gihapon. Ga-join ka lan og pageant gihapon. Pero taas ka, di ba? Ay, nag-try ko last time. Oo. Nag-try ka last time niya. Wala lang ka ni Persona karon. Pero nganong wala mo nag-join sa FASMIN? Now, we karon. have our own in Region 11, the ASI. Okay. Counterpart Lahi di sa ay na FASMIN. counterpart sa FASMIN. Lahi di ni ang Federation of Agriculture. So wala di ay. Lahi mo nga... Region 11. Sa Region 11, lahi we po. have the ASI. Kano sa nahitabo inyo ha, Kuya June? Last November pa kami ang last host year. nga
nga institution. university. I see. Kumusta man? Nag-join ka og Mr. The ASI? Ang mga kuan ma'am, ang kanang host kay dili mag-join, pwede. allowed nga mag-join sila yung facilitate po. Yeah, to avoid ko kanang biases. Anyway, si John Ellie Cesar Lago, good afternoon and shout out. Shout out as well to Jericho Simbahon Viernes. Ako na mga classmate. Ang classmate na sila sa ako Na imong homestay. Na sila sa university homestay. Okay. Na imong camera diri, say hi to them. Kani nga camera. Kani. Shout out na sa akong mga classmate nga naminaw dira karon, no? I hope na kuan mo dira, nag-relax sa mo kay ugma na po tayo mga adtuan. Yes, layo ra ba? I Yeah, told her yeah. that ay 2 hours lang away from here. Si Christian Azucena, Raver Godito, ikaw sunod. Kinsa si Raver? Christian is your classmate too? Classmate yapon ako. Actually, I see. ako. Oo. Very supportive na. Ng mga classmates. Sige, what's your message? Sa imong giingon kaganina nga ang mga batan-on dili kay gaka-appreciate karon ang agriculture. So unsay imong message naaman tay mga upcoming na nga first year for the next semester, and that's the unsa na siya kana school year 2026 to 2027 na. So kanina ang stage actually diri sa CMU na anami sa stage nga mag-confirm na sila next week. Next week di ay kung unsa nga course ang ilang i-take diri sa CMU. For the youth to love or to understand about agriculture, unsa imuhang message sa ilaha para nga ma-love or ma-appreciate nila nga mag-take sila og course nga agriculture like you? First of all, ma'am, I would like to thank sa katong nag-take sa challenge, no? Nga mo be part of the agriculture industry. Niya akong message sa ilaha, ma'am, no? Kanang dili na to kaulaw nga kita agriculture kuan lang ta, no? Agriculture rata man gina ilang ginaingon, no? Kay agriculture di ana jud, no? Kay bisan og kuan isa ta ka agriculture, be proud nga kita ang nagtoil ta sa atong hands ga para kana ganing mahatagan nato og sapat yun nga kuan ang ato ang mga kababayan, no? Kita mo gid ang the backbone of the economy. So without us, no, kaya ma-sustain ang ato ang kuan. Mura to, ma'am, ako take it short na lang kay ma-appreciate man nila ang gamay ng mga kuan. Ma-touch man pud sila sa kuan. Makita nila ang kahago, no, sa tong farmers para ma-produce na nga specific commodity. Dili lang kay ilara nang gitanom, ilang gipasagdan, ila pa man ginang gialagaan. Sama ra na sa ilahang pagabata, gilagana, ginurture sila sa ilang ginikanan. Inana po ang agriculture. How are you preparing for the pageant, di ay? Ay, relax. Oo, unsa imong mga preparations na? So far, ma'am, kay wala Kaya dami ng mga Q&A, di ba? murag basig ma-overwhelm ko sa question, no? Ay, relax lang ko sa gyud ko, ma'am. Wala lang sana ako ginaisip, ma'am. Focus lang ta sa ato ang Focus sa kasalaag karon. sa laag sa karon, no? Ay, Next week naman di ay, April 21 man ang pageant, siguro. Mag-start ang pageant day 2 po. So, unahon sa natong field trip, iwit na siya. 1 week preparation na lang. Yeah, 1 week preparation. Pero na kay coach, mga Q&A coach, na naman guna karon. Yes po, Q&A I am coach, very mga rampa-rampa nga coach. thankful kang Dr. Gerald Esteban. Siya gid ang nag-coach ako sa Q&A, siya magkuan. And then sila Sir Ryan Cabrera and Sir Ritzmond Ubod na. Sila Hello yung sir, good afternoon. ang glam team, na po kay glam team. Wala pa ko kuan Sila na mo pili. ang council ana. Mga glam team. ang student council ang mag-kuan na mag-assign, magkuha pa man sila ang mga artist, no, makeup artist. Sige, Lord, salamat kaayo, Lord, and God bless you sa imong journey sa pag-join. You still have 2 years more. Yes po. Oo, sa College of Agriculture sa USEP, and hope to see you sa Department of Agriculture. Grabe, kay ako naging dream either governor ka or ikaw ang DA secretary. Kay maayo ka mga istorya. Pareha mo ni Lani actually. Very articulate kaayo mag-talk. So thank you kaayo, and Kuya June, thank you so much for coming here.